television for entertainment and development. This is The Dead Channel. Partido Federal ng Pilipinas, MRRD. Gaw, sa akong experience sa pagka-kunsyal sa Malincol, ako lang pong i-share siguro sa kinatibuk-an sa Osamis. Ug unsa man gani ang akong nabuhat o nahatag na kaayuhan sa Barangay Malincol, mao po na ang akong ipadako po na kung pwede akong ipaabot sa kinatibuk-an sa atong dakbayan sa Osamis nga makatabang po ko. Ako isip chairman sa agriculture sa Malincol, daghan na yun po kong nabuhat dito. Muna nga ako pong ipalapad. Siguro, huwag ako mabutang diyan na labi na karon nga na yung mga problema nato sa irrigation o sa tubig nga mo supply sa atong mga basakan. Ang problema nato sa bugas, isa po na sa akong tutukan. Labi na po ka na ang mga mag-uuma. Walay, sa pagkakaroon, walay mga alternative na kita. Huwag diyan ara sa basakan kung pwede ang natagaan o mga ayuda. Diba? Susama sa libre nga fertilizer, mga binhi. O inigaw man pug ani, napon sila yung livelihood. O kinahanglan yun na gaw para namukita pug yun o lain. Kung pwede mga dispersal nato sa manok, sa baboy o sa uban nga ikahatag na ito ng ayuda na ito sa mga mag-uuma. Kung diha po sa mga mangingisda, siguro ato yun na silang tagaan o maayong pagtagad. Tagaag mga pisnet or mga kayuha, mga van o motor din sa ito ang airport. Sa una po, nahimo kong presidente sa mga nagkaidaya diyang terminal sa mga motor din sa ito ang dakbayan. Ikaw, kung saan yung nagkaaghati mo na may intra mo yung gas politika? Siguro, Gaw. Sa una pag yun, galihok na ko, kauban mi atong kanhi, Vice Mayor Roland Romero, nga nangita taon, o kaayuhan, o kausaban. Dinhi sa atong syudad, kinakita na mo nga wagi asin sa atong syudad o ang atong mga opisyal sa una. Walay kabana sa mga yanong mga lungsuranan. Una karon kapadayon mi, nawala ang atong leader na si kanhi Vice Mayor Roland. Kapadayon gyapon ang MRRD, kaya ako membro man ko sa MRRD, isa ko sa mga opisyal sa MRRD nga galihok dinhi sa atong dakbayan sa Osamis. Muna nakita po na ako ang akong mga kauban nga wala sila tagbaw sa mga serbisyo pagkahatag atong mga niaging administration. Muna karon naaghat yun ko nga mudagan dinhi sa atong dakbayan aron makatabang ug makahatag ug ayuda o kaayuhan para sa kausaban o kalambuan sa atong syudad. Muna gaw. Agaw, usa man gyud imo ang bukas ya. Major na buhaton pohon kung buligan kas kita sa mahimong busyan. Siguro gaw. Kana ang ubang mga politiko nagdaghan na kay mga plataporma diha. Pero ako lang yung kaistorya gaw. Dili man ko abogado nga maayo kay mubatbat. Pero ako graduate po ko criminology. Doon ako yung gamayang knowledge about sa law. O kanadya sa ato as syudad, akong ikahatag siguro, ikpasalig sa mga tao. Na kung ako inyong pilion, dali rayo ko maduol ninyong kayanor ako ng pagkatao. O ang isa na ako nga ako aging buhaton, ang pagsuporta o paghatag o kayuhan para sa mga agrikultura o kana sa transportation. Nga isa karon problema nato sa atong syudad, ang transportation, gubot kayo ang ato ang
siyudad sa tropiko. Ako naman po gamay knowledge ana sa kuan traffic rules and management kay criminology graduate man ko. I-share na ko na unsaon pagsulbad para mausab ang ining trapiko dinhi sa atong siyudad. Asa na ug unsa man gyud imong nakita nga problema sa trapiko nga magkaron gyud gyud sulbad? Kana lang mga pagparking din ang illegal parking diana sa ato ang siyudad. Kulang siguro sa pasabot ang atong mga tao. Kulang sila og ining knowledge nga para musubay sa atong mga rules and regulation diana sa atong siyudad. Una, kung pwede, tagaan nato silang mga siguro mga seminar or atong ihatag sa mga tao itudlo nato sa labi na sa mga driver kung unsay proper gyud nga parking. Then makita nato diana kulang nato sa traffic light, di ba? Kana isa na makatabang makasulbad sa atong parking. Dayon na nga itong mga TMU po, kinahanglan po na taga-agayuda yun para sila mumimpa, mudala sa atong trapiko para sa kahusay sa traffic din sa atong syudad. Gaw na katungong mong po nga ang mga TMU na ito, nagkadaghan. Nagkadaghan yun, gaw, nagkadaghan. Kung wala yan po masulbad ang problema tungod kay madilit ilang swilo sa may buhaton mong puhon, kung ikaw na mabutante na sa kusiyo, para ba nga magayong makalingkod din ha. Mao na nga, huwag ka na, parihaan na nga. Siguro kulang sila sa ayuda kay daghang mga yango-ngo. Sulbaro na to, tagaan na to, nagsolusyon gaw. About sa peace and order? Isa po na gaw. Ang peace and order diri sa atong syudad, doon na kausaban. Nakita na ako, pasalamat ko ana sa ato ang KP sa kapulisan diri nga maayo po ng pagdala niya. Na minus-minusan na ang katong mga krimen. Sabi na mga snatching o sa kanang pulis o patayan diri sa ito ang minus-minusan na. Una nga ako, uyon ko nga mo suporta. Labi na kana mo isa sa mga advokasya sa atong presidente sa Pilipinas nga wala on yun ang drugs o kanang mga kriminalidad nga dinhi sa atong syudad. Go. Siguro gaw mo release. Maayo man, maayo, maayo gaw. Pero siguro sa ako lang nakita gaw sa drugs, maayo gyud kay nakita gyud nato na hinlo ang kining atong syudad ug ang kriminalidad pod ni minus-minusan gyud, minus-minusan gyud. Mo na gaw. Gaw. Basa man nato sa mga newspaper. Panginaon ko po, kung ikaw na nga gipili-pili lang siguro. Pero di po da kaingon ana. Kay wa man ta kabalo gyud kay dili pa mabuta senior citizen. Pero isa, akong mama na o mabuta diha pon. Isa, akong ginikanan akong mama. Dili nila apilon noon sa ilang mga kuan ana. Kay siguro wa ko kabalo sa ilang mga kuan. Isa po na siya nagyango-ngo ana sa senior citizen. Pero kung mabutang ko diha sa Council Caloyan us Ginoo, inyo kung ituboy diha pangitaan na itong paagi aron masolusyon na naon sa mga problema din sa senior citizen. So, baka mahadlo ka sa mga huyong iyo nga, ang anong binagan mo na sa konsyal, na ba na sa kwarta? Sus, kaloy sa Diyos gaw. Wala yung ko'y kwarta. Wala yung ko'y ikapanghatag. Pero, ang ako arag yung kaugalingon, ang akong kaayo, huy akong ibaligya diha sa mga tao. Kung, kay kung kaloyan ko, ako po nang iuli ang servisyon nga sa katauhan sa Osamis City. Laman kay gaw. Gaw. May gaingon nga Boat Street. Oh, Boat Street. So sa inyohang kampo, sa inyohang linya, mahimo pa na ninyo na ang mga tao mo Boat Street yun sa inyo, ha? Siguro gaw ang Boat Street labi na karon ilang ipasiog da na nga kung pwede masero ta. Dili na maayo. Atong pilion ko kinsay ang ngayan atong ibuto. Ang tao nga maayo dunay baruganan ug naay prinsipyo nga makita nimo nga kasaligan natong ibutang diana sa konseho. Kung pwede ingon ana gyud, mupili ta. Kami ako nidagan ko nga walay kwarta. Pero ang akong kaugalingon ang tabang dito. Muliho ko bisag wala akong kauban sa council. Ako magsulo ko mangayo kog ayuda dito. Kung kinsa man ganito mga tao nga akong kapangayo ag ayuda. Sa unang panahon, daghan gyud ko napagawas yan sa emergency hospital sa pinaagi sa ato ang niagi nga governor nga Leo Campos. Daghan ming natabangan ako siguro sobra siguro isa ka libo tibuok
sa Maningkol or sa kinatibuk-ang usamis nga napagawas na akong libre diya sa hospital. Natagaan na akong lungon. Kay nangayog ayuda. Muna nga, daghan po kong nahimo diyan na mga proyekto diyan na sa among barangay. Isa sa pinakadako nga project nga akong nabuhat sa Maningkol. Kanang tulay sa bye-bye Maningkol, kanang diya sa Upol Padulong. Wala na niyagig barangay. DPWH na pinagi ni ex-congressman Leo Ocampos na karon mudaga governor, ni hatag ana nga project. Ako gyud moy nangunay ana, ako'y gatan-awa na permanente di ana nang project ka pagbuhat ana. Una nga siguro mutatak mo na akong ngalan anang tulaya di na nila malimtan. Kay ako na kadaadlaw ko gatan-aw di ana bisag wala na ni sulod sa barangay. Ako moy isa nga hinungdan nganong nabutang na nga project dinas barangay Maningkol. Karon nga congressman Luminal, wala ko kabalo ana gaw kung sa magani ilang kuan, pero dili po ko mo komentaryo bahin ana di speakers kay lisod man na. Pero basakan para mo control sa mga tubig, mao na akong mga project nga nangahimo na ako dito sa barangay Maningkol ug sa mga magnanaga sa mangingisda pod, libreng fishnet nga ako nahatag, libreng mga guso nga nangahatag na ako dito sa mga pag-uuma sa guso di sa ato ang barangay. Mao na gaw. Agaw na may dagan panutiyon nga charity begins at home. Ipon sa imo ha, charity begins in barangay. Yes, so, gaw. So, maginawang tagaw nga, puhon, dili lang yun nga sa atsaad. Kung maghimo na kang kunsyal, mas buhaton pag ini mong unsay imong nabuhat sa barangay. Maog yun na gaw. Kinahanglan yun na. Kung ako buligan ko sa kahitasan uban sa mga tao sa Maningkol, ila kong ibuto o mga tao sa atong syudad. O kung ila kong ibuto, isip konsehal din sa itong syudad, ang ako lang yung kapasalig sa ilang nga ugon sa ilang mga problema makaduol sila na ako labi, ayaw lang na financial ha, kay di na ito magwanta na o di lang po mauna nga ako'y mudala sa mga tingog sa mga yan nung lungsuranon din sa itong syudad ngadto sa council o sa mulingkod nato di na nga mayor or sa mga taas pang position kay makaduol ko ang mga tawhana. Aga usa may vote ipasabot anang MRRD. MRRD, isa kos miyembro di ana, isa kos mga official sa MRRD. Mayor Rua Rodrigo Duterte. Kaluoy sa Diyos gaw, akong mga kauban, kanhi Vice Mayor Roland Romero. Kadto gyud moy ga-leader namo pirmero. Kaluoy sa Diyos sa paningkamot niya ug dako nga pangandoy sa kausaban din sa atong dakbayan sa Osamis, sa atong syudad. Nawala yun, nahanaw yun, namatay yun siya. Muna kami, nga mga membro nga na bilin, kami mo'y nagpadayon anang iyang advokasya nga kung pwede, tagaan nato o kausaban o kalambuan ang atong syudad sa Osamis City. So, kinsa may kadala ang aron na bando gaw nga midagan o mayor sa Osamis? Sa pagkakaroon gaw, ang gadalagin namo diri ang chairman namo sa PEP MRD sa provincial levels is si Juan Mario Peraren dayon sa Osamis City, si ngamudagan karon og vice mayor Jaime Sabordo, og ang among gidala nga mga ang among gidala nga pagka mayor si Attorney Connie Lim pagka mayor sa Osamis City, og sa pagka congressman Ma'am Hermi Ramiro, sa pagka vice governor Gerald Romero, og sa among pagka gobernador karon umabot maggobernador magyuna kay di magina mapugngan ang si Leo Campos gaw. Mao na pila mo ron ka grupo nga na-join diyan ang gaw. Sa sa among grupo gaw nga gitawag og unity team, daghan gyud mi lain-lain ng partido di lain-lain mi color, pero kami green team sa MRRD. Kami may gadala sa MRRD, silang ma'am ko ni lahi pod sila o red team na sa PDP laban. So nakakita mo yung kuno mo to gawa tong covenant signing, pero yeah, actually wag niyo magka-cover nito. Unsa man to imo hangi panaad ato sa mga ako siguro gaw wala kay ko kapanaad ato eh. Mura mag nakuyawan ko tagatan aw atong mga tao, pero timang daghana. Pero ibalik to. Isa ragi akong ikakuan ako anak gawa ikapanaad sa mga tao. Kung ako'y inyong buligan, ihatag ko ninyo diya, ibutang ko ninyo diya sa council, dali ragi ko maduol.
ako may mudala sa inyo ang tingog ngadto sa council padulong dito sa atong mayor ug sa mga uban pa nga higher position diri sa atong syudad. Mas sure ba nimo gaw nga kanang imo ang ibuhat karon sa pagpangampanya kuhon nga ikaw mapili na dili ka mosab? Sigurado gaw. Wa yun ay kausaban ikaw kay ila ka nako gaw. Parinti ta igagaw ta makiling kay kag dugo. Oh, dayon. Dili. Oh, dili. Mo na gaw nga ako yun ay kapasalig nga walay kausaban ni. Tinuoray nga serbisyo para sa tinuod nga kalambuan sa atong syudad gaw. Ako gaw na sweeto di ko limo mong komentaryo ko kaliyo ta. Ayon. Kay nag uban magita. Sukad sa una sa pagpanabaw sa discipline, bisag unsa pa yung kompanya. So katawan so samis maka-assure jud ko nga si Bubong Inomar dili lang kay agaw nako. Butang gini masaligan gini ninyo. Salamat. Balo gini magdumala sa syudad so samis. So napo kay lain daghang pangutanan mo gam. Sa sitwasyon karon gaw sa mga senior citizen, sa mga purpes nga medyo na ay gireklamo ang mga purpes kay ang nakadawat mga naay nakadawat ng mga propesyonal. So mahinaw ta pohon o dili kay dapat unta nga maulaw sila ilan ang tangihatag sa mga tao na kinanglan kay napoy wala kadawat nga nakinanglan kay kanang taon kayo. So mahinaw ta pohon kung makonsyal na ka magbuhat mo pamaagi nga i-recheck ninyo ang kinsa ng mga membro sa purpes nga dili gid angay pumadawat kay tanan man sila mga sweldo. Tinood yun na gaw. Ako nakita po nako na nga na uban mga profesional na mga trabaho pero nakadawatan na. Siguro i-correct, kinahanglan na i-correct yun. I-correct yun na sa atong gobyerno nga nung iunana ang nangitabo. Daghan ang uban na itong indigent yun. Wala agi pangita, wala pang warta. Pero wala nakadawat. Pero na uban nga na mga trabaho. Kung pwede, tanaw na. Uunsa na nga department, uunsa na nga opisina, kinahanglan mo. Tanaw ana. Kinanglan nato na i-correct. Kanipong sa senior citizen daw, nagkinanglan din po sila o increase gamay sa ilang ayuda. Manginaon ta nga mapasan yung diskusyo nga balaod doon, natin kita ang kaigo ng 500. So, unsa may ato ang mahimo na po? Tinood na daw, kanang sa mga senior citizen, gamay, regular kayo po na. Yeah, luoy taon kayo ng mga tigulang. Diba? Kung pwede, kung na ako sa council o mabutang ko din ha, ako nang ikuan i-propose niya sa council nga kung pwede tagaan sila increase or unsa man ganing mahatag nga ayuda para sa mga tigulang nato din sa Osamis. Ano gaw? Gaw, sa imo nga ang committee nga pagkapilihon pohon kay gusto man yung ka na makahandol po committee kay kamot na tagaan ng committee ngayon yung inyong mandulan. Kung mabutang ko sa posisyon diya sa council gaw, ako anad na magiko diya na sa mga mag-uma o kanang sa komitiba sa agriculture. Anad ko diya kay diha ko ni dako diya na migasugod sa akong pamilya, akong mamagpapad, diha yun may anang basakan. Una isa na sa akong tutukan ogs mabutang ko sa council kay ang ako ang kasing-kasing na mo kuan yus mga mag-uuma ug labaw sa tanan karon naapog ko sa transportation ang akong negosyo na ako'y gamay negosyo nas transportation doon apog ko'y gamay knowledge about traffic rules and regulation kay ni graduate man ta na nga kuan sa criminology una ako po nang i-share ngadto dito sa kinatibukan sa atong syudad para sa kausaban o dunay kalambuan gamay ang ato ang trapiko. Pwede na to makuha kung family background gaw? Gaw, ang ako ang mga pamilya. Inomar, Makiling, Ularyo, Bernel, mga Paredes, Gonzaga, Sakin, mga Dilapinya, Kulango, unsa pa man gaw basta kanang sakit Dilapinya, Kulango, Gonzaga kana Makiling mao na siya kakuan naapa sa San Antonio Ramas og ang Redoblado isa sa mga parinti po nako kay Makiling man ang kagikan ana nila nahurot na klaro kay nagaw durias ang akong durias gakasan parinti nato na
Leonardo. Mga Leonardo, ato ng Parintigaw. Mix na kaigaw. Kana muna kung pwede mga kaigsunan, mga kahigalaan, labi na sa akong kaparintihan na katong i-mention ako ng mga apelido kay na ako konektado gyud ana. Ubod po di ay ubod. Ako po na inumar ng ubod. Muna nga kung pwede mga igagaw, kaigagawan. Tabangi ko niyo, ayaw ko niyo pasagdain ing ako ang ako ang pangandoy ako ang kuan karon pagka konsehal ngadto sa atong syudad. Tabangi ko kay dili na ako mahimo na ug wala inyong suporta. Labi na gyud sa kinatibuk ang mga tao sa Osamis na nga nakailan ako diya sa airport, diya sa pantalan, sa mga mall kay niagi kong merchandiser o ang akong asawa, isa kabalo po kong mga kailan na ninyo diyan sa mga department store din sa syudad. Isa lang. Wala nga muhangyo ko sa kinatibukan din sa Osamis. Labi na sa mga parintin ako. Destinago, Malaubang, Bakulod, Labo, San Antonio, Bilya, Gango, labi na des Maningkol, Katadman, Mulikay, o mga balsita diyan uban. Yeah, mga parintin, ragihapon ako na Leonardo Stabid, kung mga inuman. Kung sa tanan nga na kung wala na ako na hisgutan, ako din mga amigo sa Sinosa, nga isa po nga nagsuportan ako. Tabangi ko ninyo, ay ko ninyo pasagday, karong umaabot nga eleksyon. Bubong Inumar, number 15 sa inyong baluta, para konsehal sa atong syudad. Daang salamat o maayong adlaw tanan. Okay, salamat. O kato si Bubong Inumar, ang ako ang igagaw, manginaw ta katawan sa Samis, dinato sa Kalimtan, o ato isang tabangan, puhon karong eleksyon. Sa pagkangalan, Inumar Makiling, ayos, okay, kikain na siya. Wala na mo'y daghan pa, una-unaon pa, servisyo totoo, servisyo publiko. Daghan salamat ko. Daghan salamat ko. Sir Ted. Salamat kayo. Television for entertainment and development. This is the Ted Channel.